hatag ko number. Oh. Nge. Di kana. Kana usga yun. Bundak yung ulan. Hindi kayo wajud ko trabaho ron. Yahay ka niyo. Sige, nag-ulan yung buhangay. Kata basa. Ay. Isog-isog deh ko ano rin. Inon ni kuya nga. Kon ba? Suko ko kay ulan. Di ko katrabaho. Sa po ning ulanan ni diri ay. Si mag-ulan. Di noon ta katrabaho ni eksakto. Gaya pa rin kung nanay. Sige, rata ka basa. Nagtrabaho og tarong. Haras na kadyot ay. Usap mo lang. Nagtapang-tarong na eh. Ito. Ay, kuko. Wow. Nagingawan eh. Pilhing mo sana itong paano itong balay itong nga kamay kayo. Tigirang may ulan on. Sa yung ulan. Bundak yun. Kusog pa. Ito hinahinay. Sa po ning ulan na ay. Sirang ulan. Di na ta ka trabaho. Para inom nga ka ng butan kayo. O binayampay na. Bawaan na ko ng atik dong. Apay pasok-suko ko nung hay para ignon din nga. Magtrabaho ko. Isa ganig dili mag-ulan. Magtrabaho na ganing pero sus kadyo tra kayo. Burarag ba ilang minuto. Undang din. Oh. Sus naong ulan. Oh. Sus. Ha, ano pa? Kusga yun. Ay sus! Bawaan na ko ng atik mo daw. Suko na yun para ingnon nga. Magtrabaho ka sus. Ginoo ko puriya gaba ng sus. Ay, po si padungog-dungog draya. Kay, mga ilan tas silingan. Para ba'y guwapa dra sa, ano, luyo. Guwapa, kelas ra ba kay kunar ba? Si mudunggan, muulawan ta, kapulan kita. Si, manguyab ko na. Hindi na hinuong kusog to. Ay sus, bantog ako din ay nga. Kusog-kusog kung tingog para madugan siyang kras sus. Oo ko na pagdudungog ba yun siyang kras ng bataan din eh. Nari na kras-kras dahil mo dede ha. Asawa ng bayana kahit tunga ta. Uy, nabuang. Tigtunga magkahinoon. Noon sa kanya, pwede ba rin na ang ako ra gyud. Ngimong imura. Binuang mo na yung muha. Gunya, tininood na din yung muha dahil nga. Binuang na. Isa ba na ikras ni mo dede pita di ay. Katubang, bakong abot na iyaw. Magkaputi kayo. Nakadi ba kung mabuti di eh? Ayaw eh. Kapo na nabot. Nagari ko'y plano, mamisita ko dra. Ya. Unsa day akong pwedeng ihatag dra. Ya, karing mamisita ko ba? Kay guwapa juga yung bayana ya. Kay ano, puti kay panit. Ya. Nindot kay kilay. Yung pagkataas ang ilong. Nindot kay lawas. Pagkakupahay, ibog juga kay kuha na aya. Yan cute kay nawong. Unya, ang nag-ismail niya. Nindutan ang ngipon niya. Yun. Ang iyang lips ya, nah, pang Korean juga. Oh, kana. Sige, hatag ko number. Oh. Nge,